Na duha kuno kabutang ang mahinungdanon aron makumpleto ang gitawag o reunion, or in our case ang atong alumni homecoming. Without these two things, we cannot have a complete reunion today. Timan ini kay aron mabuhat po nato. Number one, to celebrate God's blessings. Usahay bayad daghan di mo tambong reunion kay daghang rason. Diyan mo ko ibayad og t-shirt. Diyan mo ko itampo kay pobre ko. Di ko mo anha kay ako raywa kahuman sa among batch. Mo man usay makababag nato. Mauwaw ko, Father, kay sina og naong ang mga kabas. Murag wa ito katamba. Murag wa ito katamba. Siyempre murag wa ito katamba. Di mo nang di mo tambong. Mao nga kasagaran, gawas sa magkakaulian sa panarbaho nga to layo, gawas sa magkakulian sa panginabuhi. Na mga kauban so nato mga alumni nga di mo natungod ana. That's very real. Kana bang feeling of insecurity. Pero dili ba yung angay nato nga buhaton? Kaya nga naman, sa managlahi nga pagi, sa managlahi nga higayon, kitang tanan nagrasyahan. Amen? Amen. Kita magtanan nagrasyahan. Sa atong kinabuhi, dyan mo man ang dimalas. Ang lingwahe, ang language sa mga sugarol, duha ra gyud kabo, buenas o malas. Mauro man na, madungog ni mo sa mga sugarol. Buenas o malas, di ba po? Mauro na, buenas o malas, hantatong tigbakay, buwang, madyo, buenas o malas na. Pero kita kay mga Kristiyano matangahin to o ginawa dyan mo'y malas na to. Bisa na mga panghitabo nga di maayo na to, mga loan nga way kahumanan, mga utang, mga bahay na to, nga po ka to, haligi, ragi hapon. Mga butang man nga di man na to matawag o di malas. But mga hagit kinis kinabuhi, ayaw kita naawa nga di malas na. Kay hintuo man ta nga sa mga maayong panghitabo o sa mga dili maayong panghitabo, Ginoo na nahibaw. O ang Ginoo nahibaw kung saan kita paghawas sa usa ka panghitabo nga gituuhan nato nga di maayo o di makalipay. Kay numdum bitaw ko sa kaistorya, no. Dai usa ka laki nga wa maminjo, no, kanang lagas ba nga laki. Unja, wa man siya maminjo, nagapujo so siya nga inusara. Unya kay naguol sa kay ini bitaw maginusara ta laay kaayo. Laay kitay magluto, kitay maglaba, kita ra koy matu, kita ra usa. Unya kaduha na itong si Bijay o asawa kay maot og naong. Matay kita bitaw paring litrato aring among bas. Lain na ka ang naong sa una pa. Ug pa to mautro na nga wawa imisa. Ay tarpulin na rin. Kurang talisin mo rin naong sa una. Wawa rin naong nga. Anya kaduha na itong si Maminjo gibisag asawa kay apiki lagi naong so bidaon ka dog dagway. Kung gapulso siya sa usa, unya pagkuan adto, nanilhig siya sa engkatri, nahinlo sa katri. Sa headboard sa engkatri, sa uhan sa engkatri na may tubo-tubo, matay dihap na duwindi gapulso. Kailan mo duwindi, no? Ang taong gamay ng mahata ko ng bulawan. So, istoryahan siya sa duwindi, Brad, bay, uya di mo ba yun? Masalupon makaayo kag kinabuhi. Manang maramag kag wa kakitag kalipay, aho kang lipayon. Make 3 wishes and I will grant it to you. So, slipay kayong tao. Sige, ingon ang duwindi. Wish number 1. Ingon aga tao, duwindi, gusto kong madato. Kay kwarta sa problema na ho. So, ako na gulo sa gapujo, apiki sa kong gadyo kwarta. Yung duwindi, sige, tiyong, pagbuka sa isang mataki na daghan ng kwarta. Napuno isang katri, hapit ko sa mga ligday sa kwarta, hapit sa pagdatugi, no? Iyon ang duwindi, lipay na ka. Yung yes, nalipay na ko. Napayduha ka wishes nga akong ihatag. Iyon nagtao nga lagas. Ako duwindi, hubak ko, jugo masakiton ko, akdon ko, hangakon ko, umulakaw. Adjuhan ko sa akong hubak. Iyon nagduwindi, ginhawag laong. Ginhawag laong. Pag ginhawa ni Jaglaong, tang tanang sipon, tanang gugmo, tanang hukaw, tanang mga plima sa iyahang ginhawaan. Sa lami nag-aso sa ginawa, hanoy nag-aso yung ginhawa.
Ingon agataw, salamat duwindi kay naghanap ko kwarta, naayon ako sa akong sakit. Yun ang duwindi malipay pag yung kanapan sa iusa kay tulugod ka wishes na gi-promise nimo. Iyon nagtawag duwindi, papadyo ko kaadtog Cebu. Unya mahadlok man kog tubig, hindi ko ka mamulangoy. Mahadlok po ko mosakay og fast craft. Gamit tayan gikan dinhi sa Antikira padong sa Cebu, sa Pier 1. Tanaw duwindi, galingong-lingong mo duwindi. Yung nagduwindi, adi na po na mahimo. Di na minigyo na gasto, ana. Di ko may taytayan, ganyan, Antikira, padong, o Pier 1 sa Cebu. Di ko pasaling, ana, mapuho ko, ana. Pag itag laing awis, tagaan ka ng laing awis, cancel ng taytayan. Ingon po daw, sige di man ka mahimo ng taytayan, mo na ni katulog wis na ho nga puli atong taytayan, kaya di man ka ni mo ikahatag. Kaya mo mo siya kaduwindi nga, pigi kong naong, bati kong naong, mo nagibizaan kong duha ka asawa, himo akong gwapo. Kanang magukod na ho ng mga chicks, o magukod na ng mga daga, kay aron kong malipay. Tanaw na kong duwindi ni Jagbalik. Galing-ulingo. Ingon ang duwindi, matay di, mahimo taytayan, alaman. Tayan, alam mo kung kasi kung madai isang naong di malasan na ito. Sa atong kinabuhi, wala siya mo hindi malas. Basta kay naata kanunay, kasalig sa kaluoy sa Ginoo, punan o paningkamot, grasya o paningkamot, swerte na nato. Diya po'y duha ka, classmate, ngayani, alumni, homecoming, nakita sila. Dugay na sila, magkagahangop sila, mga laki. Sabay, kumusta naman kabay? Sus, dugayan na tayo makita. 30 years na tayo makita. Kumusta naman kabay? Yung isang classmate, niya, minjo na itahon bay. Di malas bay, kaya na minjo ko. Yung isang classmate ko, di malas, magkapiskay, anang maminjo. Yung mawalagay, di malasan, di maminjo. Tabay, pero iswerte mo ko, gihapon ko kay, bisan naminjo ko, kanang gibayan, magkupiskay, siyang asawa. Yung classmate, uy, piskaya na kag bayron. Yung maulagay, swerte ha, dahil ni mong piskay kag bay, swerte lagi, pero di malas, gihapon. Kung di malas, mga piskay, magkagbay. Yung po, isang classmate, ang nasunog, magamong bay, yung po, di malasa, nasunog, yung bay, ikaw, may di malas ang tao sa kalibutan, yung maulagay, di malas. Pero swerte, gihapon, yung mga swerte, nasunogan, magkakagbay. Yun yung classmate. Yung po, isang, ang na-apil, magkaagi, ang asawa, swerte, gihapon. Swerte ka. Asya mo kasuko mga asawa. So, swerte o dimalas atong kinabuhi. Diyan mo nang dimalas. Kitang tanan nagrasyahan sa lain-laing paagi. So, celebrate God's blessings today. Mo nang kapasalamat na karon. Mga itong mga maestra, makakita ta nila malipay ta. Okay, nung kong Gina sa una, so English teacher, maayo kayo ni ma'am, tudlog English. Secondly, gawas nga, we have to celebrate our blessings. Second important thing in a reunion is tell stories. You tell stories. We tell stories. And dihan dapita makuha ng atong shared common experience. A reunion cannot be complete without that. So, wata din hiya manghambog kay sa dako gariyo so ginsay gamay. Wata din hiya mga manghambog pila ka karats na imong kusintas so ganay imong rilo nga sinubong. Wata mangan hiya manghambog kag ginsay ginapiskayag mansyon. Nanganhi ta din hi aron mabalik lantaw sa atong kaagi. So you tell stories. Stories nga dili gikan sa libro, stories nga dili gikan sa mga tao nga way labot ato kinabuhi, but kana mga kasinatian nato samtang dinhi pakita dinhi. So stress pa sa among memory, mas awahin naman mi sa pioneering batch. We are the 4th batch, I think. Ikaw pat matingali ni. During our time, wa pa ni. Gi mo pay pagpuldos aning bukid aning bungtod ani. Ang among classroom, katong karaan Barrio Hall, naman silang Ma'am Gina, Ma'am Tata, silang Ma'am Helen, no, mauman sa first year dyan namo, namatay naman sa cemetery. Bangko nga ka nang mutindog ito ng ugag-kalit classmate, di mo mahadjang ka. Di ba, Ma'am Gina, no? Diyan mo isang biganan. So sa kuha ka, doon siya maghuot, good me. Okay na ba, katapat, ilang Elisa, kay guwapa man. Katapat ko tagatong na window po. Di ko taganahan, no? Nadagahan may classmates o na mga palahubog, no?
sa ilang oras, apo, sa muka niya. Nakita ba yung maningkamot ang ma-first kay liso din nag-exam kay hasta siko ko ditabo ni mo kay di makita ko pagkumpiyang Elisa kay kuan mami kontra mami sa grado mga bright na nila Lorna Hunyo Ma'am Lorna niya uso mo sa oras ng kanang palabuan na school kinahagwa igang pasod kaya hay nagbukaron kay nindot kay mga classrooms kami dyan mo electric fan mura gamitin kung barangay assembly nga malipay may kay igwat magsambot sa Manggina sa una ako po ito'y magkapa-perfect na mo. So, mga maayo kayo niya itong mga magtutudlo, no? Very motherly ni sila, no? Nana atong principal, no? Ma'am Inday, Ate Inday Cleo. We acknowledge, tapakpakan sa nato atong principal, itong amiga o youth leader na mo sa PYM. So, you tell stories. Pagsikan nila na mo ang mga classroom, bariyo chapel, kapilya sa kuan, kapilya sa baryo, katong dito, sa Kakanao, mo gihapong lingkuranan, murag ganubena, di klase, manggalan, si mambabatuan, si mambalangtun. O niya, nag-exam ato kay mag-rotate man may, na mga panahon nga, napag-classroom man itong ilawang kanong Pinoy sa una. Huwag ila ng tita, ilang ka Ma'am Tumasa. Classroom to, magtuyo-tuyong to, inig-exam. Kanang maglakaw kagikan, ani, padong dito, wala na namo sa una. Lipay na maputa kay na kalabang ta ato. Naka-classroom may o formal, kay nung mo mga bats, kini, third year orchids ta. No, Ma'am Terry Lopos. Manggalan di ay, na, dire, Manggalan. Unja hangtod nga diha man to si Alma Montero gi sa Hagwati ani nga gipaluhod tag mamlupos kay kitang tanan gipasangin lang. So mao na i-share asa mo panghambog kana jo bana nga gwapo kay kuno mo kaingo nga manguli nang uban og sadyo. Wata din her manghambog but kato man kasinatian nato sa una. Kaya mo sa atong panahon na may mga manghod na to ani nga mga millennials na pod pero kita kay mga tigong-tiguang mata life was so simple then kinasimpulan damo to'y Roma na nga amakan di ba nandiyan ato tong binignitan no nga di matatagaan Ma'am Tata o kanang kuan di magdaog lubing kinagod si Ma'am Tata no sana pilir mo ay Ma'am Tata Itsabian no nga na sa una simple kay kinabuhi. Kanagong ako laman daan imagine na sa among case, okay na sa Danilo kay away-wahin ni. Ako ginamagang kinapaitan yung kinabuhi. Buntag hapon kung bagtas ka sa kumpay padung ani. Kaladyo atong ngilan sudlonon pa jud tong amo. Tanay lakturanan nga mo lagbas ari ka oray pasing nga likod. Unsa mura mapuno mo kung kagtaan na napok o kamaw kay ini kabuntag kay kanang jamo kay mo mura magmubasa. Adi ka mahimasa diyan to yatabay ani ko tagubi no na di ani pero makaingon sa kag maud sa tinuod nga kinabuhi di ay kinahanglan sa ta moagi ni mga ingon ani makalipay na ko sa una o pagkanon may skin anay maka ingkip kag skin di bitaw sa mong classmate ja gudluan para bajuna kay kana ay boundary kuno paakon pud mo ta kumako ara maatras so tinoo gabiha sa una na karon mga estudyante hayahay ng mga bata na milk tea, na tapioca, apa isa nga nang itom nga muhot sa straw nga manggawas atong sago, no? Manghuot atong straw. Kami sa una jamo jod, kay na jamuhan. Ya kuhag bagumbayan ato ka sa nga atong atbang kanong gurgor atong mo ari ato ka nang dede. Nang burning so unya ako jamo jud koy 40 piso ra ko ihatag nanay sa simintas tabos ipliting si ano ini gabuntag katong simintas to nay agila ina sa mo ba man ihatag nanay piso ra jud pagtas mo nang inikuan ng burning nigbulkan to mga bagumbayan daghan mga kamot magiwat adto ko kumukuot pero makakuha ko og ganang nay di mabayaran kay daghan ang tao napari mabugtikasan. So you tell stories today until monguli taon yang hapon because a reunion cannot be complete without these two. Number one, celebrate our blessings and telling stories.
Kaya iniguman ani, mga mangulita, uban ninyo mga abroad, mga atong Japan, mga atong Middle East, ang uban uli kalumbangan. Siya di lang mag-Japan, uban kalumbangan, o agutay. Importante, buhi. Praise the Lord natong tanan, papa.